May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Nindot ang ebanghelyo karon. Kay papiliun ta. Apostle or disciple. Duha ka klase sa pagkasumusunod ni Kristo. Una, disciple. Ang meaning di ay sa disciple, student. Ug binase sa atong experience, diri rataman ang student. Wala nakaila sa teacher. Kay pag uli sa teacher, uli pud ta. Kay wala ta nagkuyog-kuyog sa teacher. Ug maunay nahitabo sa mga nagsunod ni Kristo diri sa ebanghelyo. Pagkabalo nila nga si Kristo nagtudlo og mga lisod na kaayo sabton nga mga pagtulunan, kay diri ra man tama ng ilang pag-ila kang Kristo, ila na dayon siyang gibiyaan. Sila mga disciples, apostle. Kining apostle wala lang nakat-on sa head level, kundili kay nagsigig kuyog-kuyog ni Kristo, nakailagyod sa ilang teacher. Rain or shine, ug mauni ang mga apostoles. Mautong sa dihang gipangutana sila ni Jesus, kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Unsay tubag sa mga apostles, Lord, asa man mi padulong kung biyaan ka namo, nga naa naman nimo tanan ang among gikinahanglan para maluwas mi. Apostle. Mga igsuon, kamo kaha, asa ka taani? Ilabi na sa mga butang nga lisod na kay sabton, sama pananglit, gasigi tag simba, sige tag ampo, pero naatay problema. Unsa nahitabo nimo, apostle ka o disciple? Sa dihang sige kag simba, sige kag ampo, pero nganong naa kay bugat nga sakit, unsa ka, apostle gihapon o disciple? Sa dihang nagtinarong ka, pero ikaw mo'y nahimong dautan, mibadlong ka, pero gikontrahan ka, unsa ka, apostle o disciple? God bless.